Usa ka 41 anyos nga babayi ang namatay human mikaon og baki sa makilala Cotabato. Nasayrang usa ka American frog ang nakaon sa babayi. Gihaya na ang 41 anyos nga babayi nga nailhang si Marilyn Vehemente human kini mikaon og baki sa ilang balay sa barangay Malasila, makilala Cotabato. Sumala sa kabanay, naminhud ang baba, misakit ang tiyan ug nagsuka ang biktima human mikaon og baki nga nadakpan matud pa nila sa sapa nga nasayrang usa ka klase sa American frog. Nadala pa sa ospital ang biktima apan namatay gihapon kini. Apan sumala sa kabanay, naanda na sa biktima og iyang kabanay nga mukaon og baki. Gihimo sab matud pa nga pulutan ang giadobo nga baki sa uban pang kabanay sa biktima. Atay matud pa ang gikaon sa biktima. Sumala sa doktor, dunay parte sa lawas sa baki nga posibleng maoy nakapahilo sa biktima. Ginaobserbahan na ang kahimtang sa ubang kabanay sa biktima nga nakakaunsab og baki. Iya mong ginasuka na ato is black na. So ana ang doktor nga possible daw nga ang nakaon niya sa baki is ang part ato is kanang naay poison ba kay ang ginhawa po niya na ni maho po ang poison.